Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Murphy. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Bakit Labis Kitang Mahal. Bay Murphy, pawamas ako sa imong cellphone kadiyot, bay. Ha? Ngano man ba Jun? Nala ko'y tawagan kadiyot, bay. Ang imo na yung cellphone? Way load, ay. May man ka kay, di man ka mahotdan og load. Sige na, bay, kadiyot lang kay, bay. Oh, salamat ah. Oh, dali argod. Igo ramon kong nangumusta niya, God. Bay, mong cellphone ba yun? Nagsigig pagting, bay. Liog sa kong tubag bebe kay niya ko gibuhat. Diyot, bay. Hello? Oh, di ah. Diyot ah. Bay, ikaw may gipangita. Ha? Kinsa man na? But, tubag ka lang. Hello? Hello, si Murphy ni? Kadiyot ha kay mugawas ko. Banha kay dere. Aray! Uy, nausa ka! Nagbungkos ang danan pag dinali-dali. Agay. Paghinay sa doy. Makaklaro na ka na ko? Okay na. Maklaro na. Unsang nito imong pangan? Odessa? Oh, dili ba ikaw si Murphy? Nahibawali ka sa akong pangan. Kinuta naman ko. Ha? Di ani kag number nako. Nagita magod ko ka taxmate. Gatagan ko sa akong amiga. Ang imo ko ng amigo ang naghatag ani. Si Aljun? Oo, murag mauna. Ay, nasuko ka? Oo, aman. Nibong lang ko kung kinsay naghatag ni mo. Onya, okay na nimo nga mag-friend ta. Pwede okay ha? Ikaw ba Huwag ikaw magsulti nga. Imong gihatag akong number. Ay sus, nga naman ha, di ko kaganahan, ha? Nahong buya ni mo. Hindi pa ka na, ha? Nanakay textmate. Aw, ka-callmate eh. Aw, okay man. Oy do, atiman na do. Basig mo na ni swerte ni mo. Kumusta des? Okay ra. Wa ko maka-disturbo nimo. Okay ra, uy. Wa mo sa gibuhat. Ayo hinuon aron magkasulti dag maayo. Ang ano man, nakiisulti na ako? Naaon ta. Unsa man? I love you. Murphy, unsa guning imo? Panguyab na ng imo? Oo. Wa ka ganita magkita. Nya, mauyab na ka na ako. Naharam na pa ingon gud. Nya, saman. Biyab na ta? Ha? Sugta na lang ko. Lain na ako, uy. Wa ka ganita magkita. Una, sugto na tika. Okay mo na gud. Nya, saman. Biyab na ta? Sige na lang, uy. Oh, Murphy. Oh. Ako nakagisugot. Salamat kayo, Des. Salamat kayo. Yahaya ko niyo may, nakauyab naman ka. Ha? Sige, bay. Gisurtihan ang taon. Mana na imong swerte bay? Mayo, anta, bay. Ha? Muari mo bunbun? Oo. Namag ko ko'y amiga nga nasa bunbun ng iyang uyab. Nya, muanha man siya. Mukuyog na lang unta ko. Mayo hinuon na makita ta. Unya, kanusama ka. Wa pa sa kumahibaw. Sige lang. Manawag lang unya ko nimo kon. Muanha na mi og bunbun. Di aram ni ka din bay. Ganina ra ko si pangita ni mo da. Ha? Nga naman. Nay nangita ni mo eh. Kinsa ban? Si Odessa.
Hi. Ah, ikaw si Odessa? Oh, Katambok niya. huy. Nagsige ka magudog tutok na ko. Kuan. Nalipay na ko nga. Nagita na ta sa personal. Nalipay ka? Or nakalitan ka sa kong katambok? Ha? Tambok kayo ko sa? Tambok, pero gwapa. Thank you. Des, uwa lagi ka mo pauli. Ang imong kauban, ni pauli naman. Nga naman, di na kaganahan makakita sa kong naong? Kuan. Nabalak ka na kunin mo. Karon akong taod-taod mo pa uli, uy. Ganahan magugudinin sa iyong lugar kay bugnaw ka ayo, no? Noon, nindot sa tinuod ang among dapit. Ato sa tas unahan na. Manguhat ag mangga. Murph, mupauli na ko ha? Ayoy, Ha? Dili ko mo papaulion? ugma lang pauli kay magabian yun yung kasdan. O niya, asa man ko matug? Mag-uul mo kayo nga. Naam ko'y payag. Ato lang katuog sa akong payag. Oh, sige. Asa man ko matug? Diya ang raskatre. O niya, ikaw? Diri sahog. Sige. Matug na ko ha kay muli ko og sayo sa buntag ugma. Sige. Good night. Good night. Di mo ko makatuog eh. Lain na ako pamati nga. May kauban kong babae din eh. Ubalhin ko, Bi. Murphy! Hindi dapat pumunta na ako. Tugnaw mo kayo, Des. Tapad lang tabi. Okay lang, no? Kuya, wala man sa tanim mo, uy. Sige. Ganun, huwag mo ka makatuog. Ambot, uy. Dili man ko makatug, bisaga. Saan ako pa yung akong mga mata. Ano ba? Kaya, Bi. Dakson di karon makatuog ka. Makatug ka ako, ini. Nga, mura man hinuon pag na minute nga imo kong gigakos. Odessa, Gihagan ko niyo. sukot ka pa kon. Unsay akong buhatan mo. Uy, apayakta. Sige. Ikaw ni bahala na ako, Murphy. Basta, Ulagi. Odessa. Ha? Nakuha mo si Odessa? Bughaw eh. Unya, kaya naman ron. Ipauli na sila, bay. Des, niam lagi ka. Nganong may dam kang bag? Mutipon ako ni mo, Murphy. Ha? Pero, Des, Murph, sukad gamay na hitabo na to. Di na ako ganahan nga mo biya pa ni mo. Mong bahalag masuko ka. Mutipon din ko ni mo. Des ah. Hala no, wala may bawo isa nga naminyo ra kag kalit, pinakalit. Buang bitaw bay. Kalitas mga panghitabo eh. Ay noon, sa akong tanaw, butan siya na si Odessa. Pasig mao na gining bayhana ang gihatag sa Ginoo una ko, bay. Kang, bilin na sa kakadiyot din sa ato, ha? Asa man di kagang? Matukos lungsod, Kang. Magpalit ako, masudan na to. Sige ka. Kay maglimpyo na lang sa ko diri sa atong tuparan.
May gani kay di kayo mahalang isda ron. Kapalit ko kog bugas ang isda. Unsa ka lagi ko makuyog nimo? Suma, iguyon mo si Odessa sa ka. Hoy! Kisa ka? Ganong giguyon man ni mo sa Odessa? Uy! Mao din yung tawhan na gipuli na ko, Odisa. Ha? O sige po ni. Kinsam di ka. Bala ko ni Odisa. O sige ba na? Minyo ka, Odessa. Ang Murphy. Masaylong ako nga makumusol ka ni mas tinuod. Ganong wa mo ka musultin ako nga minyo di ka. Tungod ka nahigog ba ko di mo? Huwag ikaw. Biya na din dili ko mo ba ni mo? Odisa. Wa na kigugma pa ni mo. Padayon sa mga pagkadik-adik. Ibisag ko sa pa imong buhaton, dili lagi ko mukuyog pa ni mo. Anihin ako ni Murphy. Di na ka tumubalik ang imong bana din eh. Lili ato mo balik pa din eh. O kung mo balik man gani siya, ipapulis gyud nako siya. Adik-adik di ang imong bana. Oh, Murphy. Huwag mahigayon nga. Iya kong bunugon. Mao sa dihang nakita, ti ka dili na ko ganahan pa nga mubiya ni mo. Tungod kay buotan ka. O pinanggap ko ni mo. Odessa, Ayaw bigay ko pasakit iya. di na mahitabo, Odessa. I love na kayo ka. Love something ka, Murphy. I love you. I love you too. Wa ko magdahom nga ang babae nga akong gimahal, usa day kami niyo. Pero nalipay lang ko nga ako ang gipili ni Odessa. Sa pagkaron, nagpabilin paghihapong lig-on ang among relasyon. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalang kaagi ni Murphy nga taga Bunbun, Aloginsan, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit ka nagalahan, bakit labis kitang